Okay. Si Anton Golben, di balik, no? Dayon Pastor Kinsey, nagtukod sa Seventh-day Adventist Church, si Ellen G. White ba or ang Diyos? Okay, dagan salamat niya na igsoon. Ang doktrina igsoon, walay taong nagtukod. For example, adlaw ipagpahulay, dili ang tao mo'y nagtukod na nanas balang kasulatan, di ka mo kaog baboy. Nanas balang kasulatan, ang pagtulunan ang importante. Pero kung ang iyong kaog ngalan, Seventh-day Adventist Church, dito na sa panahon igsoon sa 1860s, no? Gimitingan ka na sa mga gitawag mga pioneers. Pero nagyapon sa for example, Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, wala man ang ngalanas kani adto sa Mateo 16:18. Dili na makaplagan gikan sa Henesis ngadto sa pinadayag, tao na nagdugang ni ana, no? Tao na ang nagdugang ni ana. Unya pananglitan sa gitawag natong Church of Christ gihapon. Ang word nga Church of Christ nga gikapital ang C kay sa Biblia dili man na siya kapital, tao na say nagdugang niya na niyatang 1914. O sa Amerika usab na ay nagngalan niya na si gitawag nato og Campbell. Okay? For example, Church of the Little Descent, way back 1830. Tao na nagmugna niya na nga mga pangalan. For example, usab sa gitawag og Jehovah's Witnesses, tao na si Russell ang nagngalan niya na igsoon. Halos tanan igsoon nga gisgutan dinhi Worldwide Church of God. Gitawag lugar sa gitawag og kang Armstrong, gitamok ni Joseph T. Katz, tao na nagngalan niya na. Og dinhi sa Pilipinas usab nga bag-o nga bugna nga giangkon gyapon nga Church of God. Ila kang Eli Soriano, tao na nagdugang niya na. So ang mga pangalan nga gisgutan, gibutang diya sa karatula kay wala tay mabasa sa Biblia nga ang mga pangalan ipamutang sa karatula sa simbahan, wa tay mabasa niya na. Tao na nagdugang niya na. Ang importante igsoon, ang pagtulunan. Bisag kinsa nga mo claim nga ako una ning amua pero wa magsubay sa pagtulunan diha kang Ginoong Hesus, wa ka kabaton og Dios. No? Kung imong tanaw nig sumo na giingon sa balaan nga kasulatan atong tanaw ng 2:1, okay? 2:1, bersikulo gitawag nato og 9. Bisan kinsa nga magauna og dili magpabilin diha sa tuluan ni Kristo, siya wala makapanag-iya og Dios. Usao man ang miyunta nga kami ang tinuod, sukad pa gyud kaniadto kay among matris up among mga leader gikan karon hantog kaniadto. Unya wa magsubay sa pagtulunan ni Jesus Christ. Wala may pagtulunan si Jesus Christ nga Domingo, ang adlaw igsisimba. Wala mag-practice si Jesus Christ niya na nabatasan ni Kristo pagsulod sa sinagoga, matag adlaw ipagpahulay. Lucas Kapitulo 4, versikulo 16. Hinumdumi, Episo Kapitulo 5, 23 ngadto 25. Si Kristo ang ulo, sa lawas nga mao ang iglesia. Pagkalisod bigyud kaayo si Kristo nagbantay sa Sabado, ikapito nga adlaw sa semana, wa tay mabasa nga nagpractice ang Domingo. Unya ang lawas Domingo nabahin na himong anananggal. Kaya nga naman, ang ulo Sabado o niya ang lawas Domingo. Muna nga, bisag kinsa nga muklaim nga ako naguna ug wa makasubay sa tuluan ni Kristo, wala ka na makabaton sa Dios. Wa tay mabasa nga si Kristo nagkaon sa unod sa baboy. Wa tay mabasa si Kristo nagkaon sa mga isda nga na walay mga himbis. Wa tay mabasa anas wala ang kasulatan. Gani na mismo pag gani sa panahon na sa before kang Christ na ay mga tao nga badlungon adaan kaniadto. Nga gibadlong pa man gani ni sa bala ang kasulatan. For example, Ezekiel Kapitulo 22 versikulo 26. Mo ni atong mabasa sa Biblia. 22 verse 26. Gilapas sa iyang mga saserdote ang akong kasuguan. O gipasipalahan ang akong balaang butang. Kaning word nga saserdote, sa lain term ani pare, no? Gilapas sa iyang mga saserdote or pare ang akong kasuguan, o gipasipalahan ang akong balaang butang. Sila wala magbutang og kalainan sa balaan og malaway, ni magtudlo sila sa mga tao sa kalainan, sa mahugaw og sa malinis, o gitaptapan ang ilang mga mata gikan sa akong adlaw ipagpahuloy ug ako ilang gipasipalaan. So kaniadto sa panahon na nila pang Moses, nilang Isaias, naana ning mga tawhana. Ilabi na sa atong kapanahonan garon, pertindaghanan nagpasipala sa adlaw ipagpahulay. So mamanggani nga, usa may biring kung mananglitan, nagduil tag ngalan. Kana bang ngalan nga gibutang sa atong karatula,
Mabasa ba na sa bala ang kasulatan? Wa man tay mabasa, bisag kinsa nga claim, bisag kanang word nga official nga ngalan, Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, wala man tay mabasa gikan sa bala ang kasulatan niya. Nak bisag imong tagsa-tagsaon ang mga pangalan niya na makagamit kag bersikulo pero mahimo kang out of context kay wa man maghisgot og iglesia nga diin ipangalan, no? Ingana lang ka simple. Daghang salamat niya ng imong pangutana, Brother Anton Golben, ang Ginoo magpanalangin kanimo.